Jane. Yes, Ate Will. So, para sa ako, no, mo support ko katong iyang mga realization nga kinahanglan og magminyo ta, andam ta og ilado na nato ang tao. Bisan man gani Ate Will sa kanang ingon pa mga dalaga og ulitaw gyud nga walay mga obligasyon. Mamahimo pa man ganing rason sa failure sa ilang marriages no ang kanang instant or kalit-kalit nga mga desisyon. Unsahay mao pay mahimo nga rason nga magkabulag tungod kay wala gyud masuhito or ingon pa mao pa nailhan ang tinuod nga o mao pa nakita ang tinuod nga kolor. So, para sa mga naanay mga plus or unsa pay mga matawag nato dinha na mga trophy or unsa ba, mas applicable or mas maayo gyud nga suhitohon nimo ang tibuok pamilya, labi na no kung inganin na anay mga anak kay mao na giingon nato no nga dili ta pareha-pareha og ingon pa mind setting, dili ta pareha og ingon pa pangagpas or pagsabot sa matagigayon no or sa usa ka sitwasyon na iban masabtan ka na ay uban mo oppose gyud sa imuha naa gani uban nga bisan wala kay gibuhat nga dautan himuon kang dautan. So Yes. mauna no ang kinahanglan na maiskrimentar sa matag usa. Siguro imatag-usa na lang nako Ate Will kay karon nga Yes, no? panahon posible naman Oo. gyud ka ng second or third marriages depende sa kung unsa ang sitwasyon. So hopefully sa uban din ha nga na ay mga plano or naa sa mga ingani nga kahimtang no nga ang gusto nga mosulod og lain nga relasyon pero naay mga apan mas maayo gyud nga suhituhon or ingon pa ah, mas maduol or maila-ila nimo ang matag miyembro sa pamilya nga sakop sa imong ingon pa love interest. Dili ra kanang particular nga tawo nga imo nga nahigugmaan or gimahal tungod kay agkaunsa-unsa di gyud nimo malikayan nga mo-intervene or makialam gyud ang mga pamilya. Labi na ingani no, mga kanang mga balon na labi na mga dagko na ang mga anak. Lisod pa man gani nga atubangon or ingon pa sabton ang mga naay anak nga gagmay pa nga kung buti mo na unahon pwede pa nimo madala or kuan pa nimo ma-practice pa nimo nga irespeto or mahalon ka. How much more kung ingan na ana na igkaila mo na anay mga kaugalingon nga mga huna-huna na anay mga kaugalingon nga baruganan ug bisan unsaon nimo pagpasabot mahimo manggod nga sa ano sa previous na nato nga mga episode na mention ni Ate Will nga dili na nimo dili nato malikayan nga posible nga naa sa ilang huna-huna mahimo ka nga karibal nila sa ilang amahan or sa ilang inahan. So mas maayo nga before ta pagpahinayak sa usa ka relasyon suhitohon or ingon pa bisan og amiguhon siguro ang ingon pa mga miyembro sa pamilya before ta ingon pa nga magpahikot gyud og maayo. And syempre makuan nato no kung unsa ang ilang mga hunahuna ilang mga side og mas maayo man ang bisan dili mo mao ing anak ka close pero na ay something in common nga naghawid sa inyo siguro mahimong pinaka landmark kung sa kuan pa no kung sa mga lugar pa pinaka ilhanan or pinakakuan nato boundary nga naa din ha taman din ha nga anha ta magsubay nga bisan pa man og naay mga mabuhat nga desisyon kinahanglan nga irespetuan to nga napundar or nahimo nga mga ingon pa kasabutan. Yes, Ate Jane, no? Lisod gyud labi na sa in terms of mga inheritance. Kay medyo dili gyud gusto ang mga anak nga kung ano, mabahinan tong kining step nila, step Oo. mom or step mother. Kay gusto gid nila nga ilahon ra tanan kay naa silang huna-huna nga ang ilang inahan or ilahan kung ano mo'y nagpundar ato, di ba? Mhm. So Manilo sila. So mo na tagsara na ang mga panghitabo sa tong kung ano palibot nga uyon ang mga Masinabtanon. anak no masinabtunon sa ikaduha nga ano or second wife sa ilang mga amahan or second husband sa ilang inahan murag diha gyud Ate Jane mahitabo ang mga disagreement. Mm. Mm-mm.
komplikasyon. complication sa relasyon. O di pa di mo malikayan at Will nga posible na asa ilang huna-huna nga nung makadawat man na nga wala man sila sa dihang nagpundar si Papa. Nga nung nga nung bahinan man na nga wala man sila sa dihang nag-struggle si Mama nang naningkamot si Mama nga makabaton og ingani nga mga butang. Bisan pa man og ingon pa musubay ta og legality. Oo, para sa nga nino, legal naman gyud to kay gibahin nag before siya nga namatay. Pero mao nay giingon nga lisod na lagi lisod na og naapay gubot. So maayo na lang gani kay ang iyang nahimo nga adopted child is mature pod nga maghuna-huna at lindo. Yes, Gisapupo Ate gihapon Jane. iyang inahan bisan og wala na ang ilang amahan and syempre gilikay sa kagubot. Yes, kay mo man nagiingon Ate Jean nga bisag unsa pa ang kuano kaliwat atong bata paapan ang imong pag-nurture, actual nurturing sa bata, ang imong maayong gihatag kanya nga pagpasulong mo po to'y iyahang ma-acquire. Yes, maugid na. Dinhagyod na to ingon pa ma-prove nga bisan pa man og dili mo related, dili mo magkadugo kung maayo ang imong pagdako og pag-amuma and sakto ang imong mga ingon pa pangaral sa iyaha, dili gihapon ka ingon pa ibaliwala or dili gihapon ka ipalayo sa iyahang kasing-kasing. Yes, kay dili man ginakalikayan nga naagit kinaiya sa tao nga kanang pagkahakog. Pag greedy sa mga mga wealth diri sa kalibutan. So inana siya may gayo gani kay naa si Angela ang iyahang kinaiya medyo pasensyosa and then masinabtungon. So noon wala siya nag after og mga wealth no Ate Jean, wala siya nag after sa kabutangan nga pasunod sa ila kay kung hakog papunto si hakog Makigubot. papunto siya makigubot to musukol to kaso kay total na may Yes, insakto naa nila siya mga papilis. hinawiran, oo. Hinawiran. Apan kay ilan na lang iyan na lang gi-give up tungod sa iyang anak. So inaana man na Ate Jean, diha man ka ma-happy kung wala kay mga tao nga natapakan no. Maugid. So insakto believe me sa kinaiya sa atong letter sender karon nga may give up na lang siya sa mga kabutangan nga unta iyahang masunod kay kita na lang untay maghuna-huna Ate Jean no nga mga naka pagsakripisyo sa inyong amahan pag-atiman for 10 years. Unya kung nagsuhol pa mo og caregiver adto naghatag pa mo og kuano sweldo sa iyaha so dili kabastante ang gihatag niyang kabahinan Ate Jane. Maugid. So di lali mag-atiman og pasyente, di atiman mag-atiman og masakiton no nga naara ba sa kinaiya sa masakiton nga usa ka irritable. So Di masabot. ano tapod unta mga anak no huna-huna to kay di man gina kalikayan nga na amang ginay mga panghitabo labi na karon nga panahon nga pwede ta maminyo og katulo ka duha di ba Ate Jean? Oo. So maka-experience sa ana. So ato pong huna-hunaon mga anak nga kung wala to sila nga mga tao nga nag-ariglar sa atong mga mahal sa kinabuhi kay di maunsa po tong inyong ginikanan no maunsa man to sila. So kamoy mag-atiman nga na naman sa mga tagsa-tagsa ka family. And then lahi ra ba gyud ang pag-atiman sa kuan Ate Jean, partner no kaysa kanang sinuhulan. So pwede pa to kuanon ising-isingon, pwede pa to ayu-ayuhan lang kung naamo nagtan-aw apan kung wala mo o pasagdan. pwede to niya di pa kanon dili atimanon. So inana mga ka-feelings no dako og kalahian ang tinuoray nga nag-atiman sa inyong atong mga mahal sa kinabuhi nga dunay mga balatian og ang kanang caregiver no tagsara gay tinuoray nga mo feel nga mga sinuhulan Ate Jean ang ilang after ana is kuan ra gyud kanang salary or mga wages no nga kabayloan sa ilang kahago. O karon ato nang basahon ang atong napiling quotes for the day. So gikan ni no sa randomvibes.com nga akong napiling quotes for the day para sa ato tanan ni ingon. You cannot negotiate with people who see what's mine is mine and what's yours is negotiable. So mo ni
kuan na Ate Jean. So ana gyud na agi kinaiya sa tao. So Mao gamay gyud. pagpahalapad Ate Jean para sa ating Yes, coach Ate for the Will. day. Siguro, kuan lang siguro, no? Ato ra siguro ingon pa pa-remind. Kay na ay uban nga na sobra kabuutan, bisan og ingon pa, obvious na kaayo nga ingana gyud ang klase sa tao, ang klase nga pagkatao ang naa sa imong atubangan. Ingon pa, magpapatay mali gihapon, no? So, dili ta angay ingon pa makig sabot-sabot pa or mag-agad pa sa mga tao nga ingana ang mga ang mga dagan sa hunahuna ang mga mindset nga kung unsa ang iya ra, pero kung unsa ang imuha pwedeng masabutan, dili na fair. Bisan pagkaunsaon, no, siguro ugasa nga kon bisan siguro madala ang kanang mga komedya ra, pero kung makuanan nimo mabantayan nimo nga ingana gyud iyang batasan bisag kinsa pa man ang iyang kaatubang, dili na naangay na tao ingon pa hatagan og panahon para makigsabot ka or negotiate pa ka sa iya, kay di na gyud na siya mabago. Mahimo pang problema nimo sa umaabot, no, mahinayak ka og sobra nimo pagsalig, posible pa ka nga mapahamak kay pwede ka mga tubang sa uban na para sa iya, ha, pero in return dili niya kaya nga masuklian kung unsa ang imong gidupahan para sa iya, ha. Yes, correct Ate Jean. So kana nga mga kinaiya sa katao mo na ginaana siya. Mga kuana sila Ate Jean na ay kanang kanang greedy o selfish. Mm. So ang ila lang gihuna-huna ang ilang kaugalingon, wala sila empathy. So naagi na sa atong palibot dili nato na malikayan, no. Bisan mismo gani sa igsuon na ana siya nga gusto lang perme iya labaw, no. Inaan Ate Jean mga manipulative, no, nga mga kinaiya. Mga iya-iyahon. Yes, iya-iyahon. So bahala ka sa imo kuan, bahala mo sa basta ako naan na sigurado. So inanan ang mga feelings di gina nato malikayan apan kita nalay mismo mo kuno mo sabot og mulikay sa ilaha kay dili gid ka kuan dili gid kalungan ana kung dili sila makakuha gikan sa imo nga. So inana Ate Jen, no, nga ang tao murag mo nagiingon nga medyo pod kani pagka grab ay kani kunang gusto lang siya mo grab og opportunity gikan sa laing tao. So Opportunist na. So gusto gid permi iya ang labaw. So mo na mga ka-feeling sila maglikay ta ni ana nga mga kinaiya sa mga tao kay naa gid na siya sa atong palibot. So karon atong ipadayon ang atong Bible verse for the day. Kan sa sulat ni sa John 21:12. Nag-ingon, Jesus said unto them, Come and dine. And none of the disciples durst ask him, Who art thou, knowing that it was the Lord? So nagpahinumdom na usab kini kanato mga ka-feelings nga bisan kita makasasala ang Diyos walay puas sa pagbuhos sa iyang kaluoy kanato. Ang Diyos mao'y naghatag nato sa tanan ug gusto siya nga mugasa pa sa ato sa unahan, no, sa atong pagkinabuhi sa mga tag-adlaw. So pinaagi sa iyang walay kinutubang paghigugma sa iyang mga anak. So siya pinaagi sa iyang espirituhan ang paggiya nato sa pagsunod kaniya, pagsalig kaniya nga naa siya nga buhi nato nga Dios nga mag-provide nato sa tanan. So kinahanglan nga kung dili wala tay mga babag nga binuhatan sa pagsunod sa Dios, dili ta mabalaka kay naa gyud ang Dios nagaubat kanato. Siguro Ate Will, additional nga idea, no, sa mga ingon pa kuan pa searching pa karon, no, kung maghimo man tag checklist para sa atong pilion, maghimo pa tag checklist para sa atong kaugalingon, kay ingon pa dili man ang ato orang pilion ang kinahanglan natong ma-check or mahatagan og atensyon, kay bisan pa siguro og naa man galing ng naa sa imong checklist pero ikaw ang dili pod karapat dapat, dili pod deserve, di gihapon na nimo makabot, no, ang imong pangandoy nga tawo. Yes, tinuod gyud na nga kinahanglan kuan kanang vice versa. Dili lang ang imong gipangita mo imong hatagan Ate Jen og kani focus kun dili pahin pud sa imong kaugalingon. So right, salamat sa naghatag og kinabi sa atong programa karon kahapon ug wala naman tay igong oras sa pagpadayon sa atong panag-uban-uban hangtod na lang og mga adlaw ug uban sa atong atis sa kahanginan.
Kini si Ate Jean. Ug kini si Ate Well ug sa atong control nga si Engineer Primo Flores. Salamat sa inyong pagpaminaw ug dalay ko ng Diyos.